everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Nga nung ihulog ka sa pagdagan, korason. Laminas, wa makakita ka na to ang giingon mo mga agaris. Paingon sila sa syudad. Dalawa. Tuka, korason! Oh. Adto sila paingon sa syudad. Papatay ko ang mga tao sa mga agaris. Ipahurot ko sila sa paglaog sa ako mga kasundaluhang mga agaris! Oh, Alastor! Wa kagoy kasing-kasing, Alastor! Aduna ako'y kasing-kasing korason. Ug nahibaw si Prinsesa Estiya nga mao ikaw sa karaang panahon nga ang akong kasing-kasing itum ug sama sa bato. Ayaw og samukas, korason. Kung gusto ka, kitang duhang magharong. Apil-apilon kagyong dako. Wa kay labot, musalga kagyot. Hinigugma ko si korason. Ug ako ang gitahasan ni Sos nga babagan kamo si Bertagos sa inyo na tinguha sa prinsesa ni Prinsesa Hestia nga mao si korason karon. Kana kung magkapabag ka, luminos. Gamhan ang kwenta ni Sos. Papasa ang panagway ni Alastor sa hangin. Nawa na panagoy ni Alastor. Wa ko na siya makita. Dali na, korason. Kinahanglan itago ko ikaw. Kinahanglan nga dili ka makita ni Alastor. Ang hinabtanon nga luminos. Musamot ka alaod kining maong kalibutan kung magmagahi ka gyud korason. Nasayop ka haling Alastor! Oh, Sayop! ayaw kong singkahi. Agayoy! Wa magkunising ka. Nganong nasayop man ko, Rakusalim? Mas musamot ka laot ng tibuok universo kung magpadakop si korason nimo. Tungod kay ulipuno nato sila tanan. Og daghan natag makaon haling Alastor. May punto ka gyud, Rakusalim. Di ba? Mao na hinungdan kung anong gusto ni Zeus nga atong kaaway nga ipalayo gyud ni Luminos kanimo si korason kun Prinsesa Hestia, ha? Musa mo taog kalisod sa pagdakop karon ni Prinsesa Hestia haring Alastor karon nga nangamatay na iyang mga ginikalang mortal. Wa na kita ikapaon sa atong gustong bihagon haring Alastor. Say, aksyon naman ko kabalaka ni Say. Ako sabday irang, wag yun ko maaksyon kabalaka. Nabalaka yun ko. Hindi ka aksyon lang. Say, murag di naman kita kagawas ani sa lasang say da. Ganyan raratang lakaw-lakaw din sa lasang kay buot na kitang mubiya nilang diniapan. Di man kita makagawas. Wag kita kagawas. Basta mainggan ni ining sitwasyon, mahinomdom dyan kong Noel Rabi. Mayo kay mo Ayaw ito natas kalisod. May kay- Hatong sitwasyon. may kay ipaon, oy. Say, Noel. paon. Oy, may nabantayan ko na irang. Mao siya na nabantayan ko na. Pero, hain makaintaon to si Don Luminos wasay. Wa ba ka mamatay atong anak kahilaw na irang. Mawa na to ikita dinis na kong lasang. Basig patay na ang atong gustong makitaan na irang. Si Bako kaintaon mo sa'yo. Ay, takam lang kag tabi. Pero murag layon sa tingalis tinuod nga patay na sa luminos day. Bago tayo gada. Ha? Unsay gidaba, oy. Gadag kaldero. Ay, nga nung gada ba kaldiro ay mong giingon na iran? Oy, kagada. Ay, gigutom na noon ka. Sama noon Ano ka. Ay, nahisgot gutom man ba yan ko? ni Sistema, hoy. Diyan si Noel Rabi nindutang ipaon o ni Apo. Gutom na gada. Tabang intaon. Gutom na gaday. Dapat day apali, baon day, oh. Uban ni day, oh. Yeah. Kaon ning apali day. Bugat kini, oy. Bugat si dain ning apali, oy. Nah, kining espada san, gitakin ako, bugat san. Sige day lang, oh. Kaon ning apali, uban day, oh. Dabada, ay, gipulan ako anang apali say. Ayaw. Laban na nang imo, si Jesus, pastilan, gipulan ako anak, ay. Ay. Mura na bayag na panos ng gidana tong apali say, Ada. ay.
ligit-ligitan niyo. Oh, ligit-ligitan. Maminaw na ako dairang. Masipat na dinisod Say. ining maong lasang. Pero say, paningkamutan yun na to makagawas ining lasang say. Oy, paningkamutan yun na to. Lagi! Safe na dinisod ining maong lasang. Sa safe good ay, taka mo lang O ba ning apali ko? Ligit-ligita. Ligit-ligita lang na. Katong dagko mga mananap kato nakita. Ingon sa paingon to sa gawas ining lasang. Oh. Nga sa ato pa, dili malinawon sa gawas ng lasang karong panahon na. Mas may patingaling anhiw na tabagdago dinisod. Mao ba? Dali. Unsa man? Sir Ducky Hugan! Ilmo Bakos! Kuya Will! Masidro ba po? Ito na, pagkapinas, Noel Rabe. Noel Rabe! Dali, ipaon di kas kagubot dong! May gidangat hindi ko ba? Muhirit ka pa manggida ng singgit-singgit ni mo sa'yo, oy! Intaon, oy! Ay, singgit-singgit din, ha? Imyo na pa, huway! Oy! Kumusta naman ka, nanay? Oy! Uy, siya nanay! Nagnanay ka imyuna! Si Imyo na pa, huway! Mas tiguan ka pang imyuna dairang! Oy! Ja! Hercules Garing! Ala! Oras yun. Hoy! May Kalabar Gonzago! Sa ba kadaghan na sa day kay imo? Ikaw kagiron! Magpapit na ito. Ah. Corazon. Corazon. Ayaw pagtingog ka. Aron magtuo siya nga wala makakita o makadungog niya. O Luminous. Corazon. Wala siya sa kanginan. Ug wa na usab nato madungog ang iyang tingog. Ngano? Wala ko masayad kung unsay amay na kong buhaton, Luminous. Wala ko'y mga kinikanan tungod kay gipatay ni Alastora. Gusto kong mubahos ni Alastora. Haban wa ko'y igong kusog aron kabatukan ko ang iyang kaong. Tungod na ko. Naanawt ang kinabuhi sa akong mga kinikanan. Tungod na ko. Nasamok ang tanan, ang katawan. Gusto ka, Corazon. Alastor! Nagtuo mong wa na ko magpaminaw ninyo. May gahom ko. Unsaon ko kamong madumduman ko kamo. Sige, tago, Prinsesa Hestia. Upisan asa ka pamutago. Matimahuan ko gihapon ang imong anino. Gubot karon din sa akong nahimutangan. Ani tanawa Corazon. Kung unsa imo makita sa palibot, tanawa. Ug ayaw pamilok. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.